Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 10 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, driver nga wala mohunong sa checkpoint nadakpan. Ginang miangkon nga migamit og droga isip tambal sa iyang balatian. Managsuon nakuhaan og 115,000 pesos nga balor sa droga. 5 sikop sulod sa nabungkag nga suspected drug den sa Misamis Occidental. Sa kauluhan, major agri groups nga kontra sa pagpakunod sa taripa gusto nga iparesign sa pwesto si NIDA Chief Balisacan. DOJ nagpasidaan sa banyaga nga adunay bugat nga legal nga mga silot kalabot sa pugo. Anyo gikaingog nga dili kinahanglan sa Pilipinas ang permiso gikan sa China sa pag-akses sa Ayungin Shoal. Balita sa gawas sa nasod mga magtutungha sa United Kingdom mo eskwela nga gutom padayon nga pagsaka. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa India pugson nga kalimtan si Kristo aron dili makadawat og pagpanglutos. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiyat sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, misutoy og pagpadagan ang usa ka driver dihang miagi sa pulis sa checkpoint sa Purok 10A, Barangay Saray sa niaging adlaw. Dihang napsan sa mga otoridad gisusi ang sakyanan uban sa taga Department of Justice ug punong barangay. Nakita sa tubangan nga lingkuranan ang drug paraphernalia og duha ka sachet nga adunay residue sa shabu ug usa ka pakete nga ginudahang shabu gihapon. Gikan sa Cagayan de Oro ang suspek apan residente sa Pantaw Ragat, Lanao del Norte og anaa na kini karon sa pulis sa Station 5. Gidakop sa mga operatiba sa Police Station 1 ang usa ka ginang sa Purok 9 Upper Hinaplanon sakop ning Dakbayan Siligan human makuha sa iyang panimalay ang duha ka gagmay nga sachet nga adunay salin sa gituang shabu o paraphernalia atol sa pagpatuman sa search warrant. Giangkon sa ginang nga mogamit siya og droga tungod kay kini lamang sumala pa ang makaalibyo sa iyaang gibating sakit. Anana kini karon sa pulis sa Station 1. Nasakmit sa mga operatiba sa pulis sa Station 4 ang 17 ka gramo sa ginudahang shabu dihang giimplementar ang search sa warrant sa managsuon nga si alias Mark o Castro sa nakalabayng adlaw sa Sildan Village, Barangay Tubo, Dakbayan Siligan. Gibanabana nga mo kantidad kini og sobra 115,000 pesos ang gituang shabu. Anaan kini karon sa kustodiya sa pulis sa Station 4. Balita sa probinsya sa Misamis Occidental, magatubang sa kasong pagsupak sa Republic Act of 2002 ang 5 ka mga personalidad nga dadakpan sa joint operations tali sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency 10 o kapulisan sa lungsod sa Lupisay na Misamis Occidental. Giilan ni PDA-10 Regional Director Attorney Binamin Gaspe ang mga dinakpan sa inisyal nga aliases nga sila si J 33, Aye 39, Jom 29, Klo 25 ug Jan 27 nga pulos nagpuyo sa maong lungsod.
na mahayag si Gaspi nga nabawi gikan sa mga dinakpan ang napulo ka gramo nga ginudang Cebu nga adunay estimated street value nga halos 70,000 pesos. Tungod dinhi ditinado ang mga dinakpan nga pulos taga barangay poblasyon sa maong lungsod o gikatak ng Mabilanggo samtang dunggon ang ilang atubangon nga kaso dito sa korte. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa luwak balitanan ng istasyon. O di XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikondinar sa 17 ka mga agriculture group ang pagpakunod sa taripa o gamihangyo kini nga pakanaugon sa pwesto si Secretary Arsenio Balisacan sa National Economic and Development Authority (NEDA). Tungod sa sumala pay pro-importation ideology niini. Lakip sa mga grupo ang Sinag, FFF, KMP, Phil Congress, Abono, Party List, Obra, Phil EG Board, NFHFI, Aga Party List, Phil Palay, PEC, kon Phil Miss, AA, R1, IRDF, Bantay Bigas o P4MP. Sumala pa kang Jason Kainglit ang tigdumala sa grupo sa Mag-uma sa Sinag. Nagkahiusa ang tanang 17 ka mga grupo sa agrikultura tungod sa pananaw ni Balisacan og supak silang tanan sa iya ang kagustuhan nga pagkaltas sa taripa sa mga produktong agrikultura. Sumala pa ni Leonardo Montemayor, kanhi kalihim sa Department of Agriculture o chairperson sa FFF, Federation of Free Farmers, mo sulti sila ngadto kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dako ang iyang pagtuo nga kun aduna sila personal nga panagtigom, tan-aw niya nga kinahanglan nilang isugilon ngadto sa presidente nga gusto nilang muluwat si Secretary Balisacan. Dugang panini nga ngayon sumala pa nga mubalik na lang si Balisacan sa Philippine Competition Commission. Luyon ining tanan gisulti ni Danny Fausto, ang pangulo sa PCAFI kon Philippine Chamber of Agriculture and Food. Si Secretary Balisacan ang gikan sa sumala pa sa Department of Agriculture Under Secretary for Planning o siguro nga wala pa kini nakatungtong sa yuta o sa realidad busa hangi usab niini nga mupahulay na lang si Balisacan. Loyo sa mga illegal nga binuhatan nga adunay kalabutan sa Philippine Offshore Gaming Operators kon PUGO, giklaro ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kagahapon adlaw Hulyo kon Hunyo 9 nga pakisultihan nila ang mga banyaga sa nasod nga sundon ang mga balaod sa Pilipinas o kondili magatubang kini sa bugat nga legal nga silot. Gipagawas ni Remulla ang pasidaan human ang raid sa Pogo Hub sa Purak, Pampanga kung asa nadiskubrihan sa mga otoridad ang ebidensya sa torture o kidnapping. Gitahasan na sa Justice Secretary ang National Bureau of Investigation o Bureau of Immigration nga mangulo sa kaso, magpasaka o mga kaso kon gikinahanglan o gilayon nga i-deport ang mga mapamatud ang misupak sa immigration laws. Sumala pa ni Remulla kinasing-kasing nga gidawat ang mga dayuhan nga magpabilin sa nasod og mahimo nilang tratuhon kiniisip ilahang kaugalingong Pinoyanan hangtod sila ang kinasing-kasing usab nga mosunod sa mga balaod og nahiuyon og walay kondisyon. Una nang gikataho nga ang raid niadto nakalabay Miyerkules ang misangpot sa pag-aresto sa 158 ka mga Chinese, Vietnamese o Malaysia nationals. Gikataho usab nga gipadagan ang Pogo Hub sa Lucky South 99 Outsourcing. Gisulti sa Presidential Anti-Organized Crime Commission nga gilaoman nilang makasiko pa sila og kapin sa 1,000 ka mga tao.
Dili kinahanglan sa Pilipinas ang permiso gikan sa China sa pag-adto niini sa Ayungin Shoal nga kabahin sa West Philippine Sea. Kini ang gihatagan og katinawan ni National Security Advisor Eduardo Anyo. Sumala pa ang Secretary Anyo ang pahayag sa China's Foreign Ministry nga nagsugyot nga kinahanglan og permiso gikan sa China sa pagkahimoong akses sa Pilipinas nga Ayungin Shoal. Gitawag ni Anyo nga pamahayag sa China nga absurd, nonsense og unacceptable. Sa pamahayag nga gipagawas sa Chinese Foreign Ministry nga pagatugutan nila ang Pilipinas nga magdala og supply sa BRP Sierra Madre kon mananghit kini sa China. Gihatagan og katinawan usab sa Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning nga dili sumala pa kini mamahimong gamiton sa Pilipinas isip excuse aron makadala og mga materyales alang sa construction sa Navy vessels. Gipatikos usab ni Anyo ang baguhay pa lamang nga pag-atake sa China sa West Philippine Sea kundi gihulagway niya ang aksyon sa Chino isip bayulente og nanginahanglan og makuting pagsusi. Gisulti sa kalihim nga ang agresibong aksyon sa China Coast Guard niadtong Mayo 9 ning tuiga 2024 batok sa usa ka barkong Pilipino nga mibalhin lamang sa usa ka mansakiton nga sundalo gikan sa BRP Sierra Madre ang barbaric o dili kini makatarunganon. Giklaro ni Anyo ang naasoing aksyon nga dili lamang ang pagsupak sa maritime international laws kundi hasta na usab sa nagunang tawhanong katungod. Gisiguro ni Anyo nga magpadayon ang Pilipinas sa pagpabilin og paghatag og mga outpost dinhi sa West Philippine Sea. Lakip ang BRP Sierra Madre nga dili na kinahanglang mangayo og permiso sa ubang nasod. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataho sa elementarya nga tunghaan sa United Kingdom nga nakadaghan ang mga magtutungha nga mosulod nga gigutom og walay taro nga suot. Sumala pa sa pagtuon nga gipahigayon sa National Foundation for Educational Research nga sugod pa sa tuig 2021 ang pagsaka sa mga presyo sa palaliton o pagsaka sa renta ang duha ka hinungdan nga nakaapekto sa financial nga aspeto sa mga katawhan. Tungod nini, apektado usab ang mga magtutungha nga nagsalig lamang sa ilahang mga ginikanan. Ang naasong resulta gipagawa sa publiko aron mahibaluan ang epekto sa taas nga presyo sa mga palaliton bisan pa man sa mga magtutungha. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nataho nga ana sa 15 ka mga Kristohanong pamilya sa usa ka baryo sa India ang gihulga sa ilahang mga kasilanganan kabahin sa ilahang pagtuo. Gipasidanan sila sa mga katawhan nga kinahanglan nilang isalikway o kalimtan ang pagsunod kang Kristo aron dili sila makadawat og pagpanglutos. Tungod sa nasoy nga pagpanghulga kanila, nagpasaka og kaso ang pamilya ngadto sa kapulisan aron nga maputol na ang pagpanghulga sa baryo. Sa nasoing kaso, gipamahayag sa mga Kristohanon nga gilimod sa lider sa baryo ang nasoy mga pamilya nga makainom og tubig, makapalit og makahimo og panginabuhian sulod sa ilang baryo. O karon sa kahimtang sa pagmanabana sa dagan sa panahon, ang southwest monsoon na makapiktar sa western section sa Luzon. Samtang ang rehiyon sa Caraga ug Davao makaangkon og mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod sa easterlies. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati o panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak gihapon nga mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa lasyate nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial.
Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon maayong buntag Iligan.